Sagad sa adunay mga pet nga mga iro ug iring nga moingon nga stress reliever ug maghatag og kalipay ang ilang mga binuhi nga mga irog iring. Alang niadto mga mahiligon sa iro og iring, apan way igong panahon aron makatiman sa ilang mga pet. Ani ay usa ka cafe nga angayan ninyong bisitahon tungod kay gawas nga lamian. Aduna sila lamiang dalit nga mga pagkaon, may mga pets usab sila nga mamahimo ninyong hagwa-hagwaon. Ato kining adtuon pinaagi ni ining report. Sulod ni ining usa ka dakong mall sa Cebu City, nahimutang ang usa ka cafe nga mibida gayud sa mga pet cats. Mubayad ka lang og 50 pesos, mamahimo ka nang makasud sa gitawag nilang playroom ug mahimamat kining musubra pa sa 20 ka mga iring nga may nagkalain-laing breed. Silang tanan may mga pangalan, sama na lang ni Charcoal nga usa ka American Shorthair cat. Kining puti nga daw may pagkasuplada usab og personality mao si Chong, usa ka Persian cat. Ang uban may bisita sa maong cafe aron daw mawala ang ilang stress. May mga nakipag-selfie o baka ha naglambing-lambing sa mga iring. May mga duwaan usab sila sama ni ining gitawag nga bridge ug mga kahon. Pamparelax, antidepressant, kana. And then, happy pag naay cats. Di ka ma-sad sa life. Apan sa dili pa kamusod, may mga guidelines gayud nga dapat sundon. Sama na lang sa dili pag-isturbo sa mga iring kung matulog ug dili usab pagbira sa ilang mga dunggan ug ikog aron di sila makalitan. Labi na kita siyang white na mga cat kay medyo maldito. Pag i-scratch, i-kahit na ni mo hikap, mga urat dito siya kay kuyawan sa ba. Pero ang uban dira dili mga bota naman sila. Sa laing bahin sa cafe, nahimutang usab ang ilang dining area. Diin may mga lamian silang pagkaon nga mapalit lang sa kantidad nga 100 ngadto sa 170 pesos. Apan giklaro sa mga staff nga adunay separate room gayud o gibuwag ang mga iring ug sa mga gusto lang mangaon. Kung naay makagawas, amo na ibalik dito kay balhibo nila. Yan na po uban ng customer allergic iring, di sila ganag na iring diri. Nang adto gid sila tanan dito. Uban ni Lian Sinkulad ug Jovel Ubiso, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.